Mga kandidato pagkamayor sa Dakbayan sa Mandawi, gipasakaan og sumbong at ubangan sa Visayas Ombudsman. Mga lumulupyo sa Western Cebu, gipahimangnuan batok sa abo, gikan sa pagbuto sa bulkan nga Canlaon. Usa ka minor de edad na rescue sa raid sa usa ka drug den sa Dulho. Maing hapon Subo ug Kabisayan, mitumaw ang panaglalis tali sa usa ka lumulupyo sa Barangay Apas ug sa nagpatuman sa demolition human gitapok ang agi sa bulldozer sa iyang balay. Kinigi aksyon ni Edwin Cañete. Pagbuba mami, dili mami yung paugat, imam baras ninyo paugat nga. Sa dili yung yuta. Mitumaw ang panaglalis sa usa ka residente di Asmay Purok 5, Barangay Apas ning siyudad, human nga gibuldoser ang luna duol sa ilang paniway. Si Chumin Sildora, nga residente sa Lot 946, mipasabot nga to kang attorney Mark Anthony Gaviola, nga dili ibutang sa duol sa iyang paniway ang yuta nga gibuldos. Tanawagan mo ninyo yuta! Lumsan mo ninyo! Oh, ano madlo kong magkamera? Oh! Tato ka? Ha? Oo, lagi mo lang. Ayos, ayos ang inyong kandungan mo dito. Kinaan pa mi. O malumos mo rin dito. Parehan yung sistema nyo kay... O, lagi mo lang. Gilap ti lagi. Tanawa rin ko na yuta. Inyo lagi kandos, o. O, ano ang manggali dito, o? Tanawa. Inyong bako ito lagi. Pagpangagay na mo. Ready na yuta. Para buldos. Mayo de kuruna. Ito na eh. May pasabot si Attorney Mark Anthony Gaviola nga nagpatuman sila sa rate of demolition. Resolution karon sa korte nga doon na natin rate of demolition. Kasagaran ani mga tao dari karon ning deal na ni Samoa. No? Kanigi pang buldos ng area karon, this pertains to property nga nagkasinabtanay nami. Mato ni Sildora, walay labot ang luna nga ilang gipuyan tungod kay dili sila apil niya itong nabayran sa tag-iya. May reklamo siya nga harassment ang gihimo sa mga nagdemolish. Okay. Mura mo gug harassment nilang ibuhat. Wa pa guni matarog ang lot 946. Nya karon nang gawas ng ilang heavy equipments. Ang mga yuta ilang itambok. Tus pikas gi andaman nagalidaan. Sakit. Ang uban nga mga silingan ni Sildora, voluntaryo nang miguba sa ilang balay aron mapahimuslan pa ang mga materyales. Makita to lupis. Uy, aminsuan ko rin mga mo. Uy, lagi. Lapagruat, lagi. Paghuwat lang mo! Paghuwat lang mo! Huwag kayo bahas kaso! Huwag kami din! Kamu na may nangharas mo! Lapitin mo gawin! Mulaban! Magyong mo kay empleyado! Mamugay! Mamugay kuwag bugas! Walang ilam talaga! Pero inyo, panggulat inyong dag ko! Ibigipis! Inyong ibigipis! Tapad ay! Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5! Mibuto ang bulkan nga Canlaon kagabi-i ug mibuga og mga bato ug aso. Ang mga nagpuyo sa kasadpan nga bahin sa Subo gipahimangnuan batok sa pagkatap sa abo nga posibleng moabot sa ilang lugar. Kinigi aksyon na ni Mika Mayabo. Mibuto ang Mount Canlaon sa Negros Islands alas 6:20 kagabi-i. Sumala sa Fivolts, mibuga kini og mga bato dala ang mga abo sulod sa 12 minutos. Ang abo nakita hangtod sa sitio Gintubdan, Barangay Araal sa Carlota City. Ang Fivolts nagpasidaan sa publiko, local government units ug sa civil aviation authorities sa posibleng peligro nga epekto sa pagbuto sa bulkan. Matud sa Provincial Disaster Office sa Subo, walay lugar sa Western Cebu nga nagatubang sa Negros Island ang napiktuhan sa pagbuto sa bulkan. Matud sa tigpamaba sa Kapitulyo Etel Natera, ang hipis sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office misuroy sa kalungsuran nga atbang sa Mount Canlaon. Ilang nasuta adunay ginagmay nga abo ang miabot sa lugar. Napugan kini sa hangin nga gikan sa Cebu ug nagpaingon sa Negros. Alert level 1 pa siya. So kung alert level 1, ang kanana is monitoring ta. Monitoring ta unsay mga panghitabo ngadto sa Negros. Ya, unsay maipiktuhan, mapiktuhan diri sa ato ang atong disaster office nagpadala na sila og mga notices sa lain-lain nga disaster office sa tanang lungsod, siyudad, para unsay mga bantayanan.
Giawhag ang katawhan nga maabot sa gibugang aso sa paggamit o face mask uban pa nga magamit sa fog filter sa hangin ni ilang mga hingo sama sa panyo. Pagkakaroon ang lalawigan sa Sugbo gipaubos sa alert level 1. Alang sa Aksyon Bisaya, ni Kamay Yabo, News 5. Walay epekto sa Sugbo ang pagbuto sa Canloan Volcano sa Negros Island. Apan posible kini nga makaapekto sa dagan sa panahon tungod sa abo nga gibuga niini sa kawanangan. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Wala epekto ang pagbuto sa Mount Canlaon sa probinsya sa Sugbo gawas lang sa posibleng pag-abot sa abugikan sa vulkan sa malungsod sa Midwest Cebu. Matod sa PhilBox, wa sila'y na-record nga pagtayog sa yuta tulad sa pagbuto sa vulkan kagabi. Ang epekto sa pagbuto sa Mount Canlaon kutubra sa mga lugar nga duol sa vulkan. Padayon nga gimonitor sa PhilBox ang Mount Canlaon tungod sa posibleng nga pagbuga balik ni ini og abo og lava. Nga depende sa nasa hangin og asa padung ang hangin. Uban naman sa hangin. Sabi natin mga fine kayo ng mga ashes, kaya mulutaro na sa hangin, madala na siya sa hangin. Diro sa makaabot sa kinabagan sa Sugbuang abo, gikan sa Negros tungod sa hangin nga amihan. Gibantayan ang panahon sa Negros Island, hilabi na duol sa Mount Canlaon, sa posibleng epekto sa abo nga mihabol sa lungsod sa La Carlota o kasibit nga lugar. Posibleng epekto ni ini ang dugang pagmeno sa uwan tungod sa naglutaw nga abo sa kawanangan gikan sa bulkan. Ang presensya sa ash particles sa kawanangan sa Negros makapugong sa pagmugna og uwan. Posible usab ang pagtumaw sa acid rain duol sa bulkan. Dry kaita, dry moist air, dry moist air. There will be a precipitation og ulan. Apare sa ubos ang mahitabo ana, di pa kabot sa yuta mo evaporate na lang siya. Nagkainit usab karon ang panahon base sa pagmonitor sa pag-asa sa nagpadayong El Nino. Ang normal nga pag-uwan sa Sugbo sa buwan sa Marso, sud sa 25 katuig, moabot og 61 mm. Pagkakaron, moabot lang kini og 0.3 mm kung 95% nga pagkuwang sa uwan. Ang buwan sa Mayo, ang labing init nga buwan sa tuig. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Toledo City Mayor Sonny Osmeña mupaluyo kang Vice President Jejomar Binay pagka presidente. Apan iya usab hatagan og higayon ang iyang amigo nga si Mayor Rodrigo Duterte sa pagpangampanya sa Toledo. Kini giaksyon na ni Jinky Rosit. Toledo City Mayor Hayaga ang ipakitang suporta sa una candidate nga si Jejomar Binay. This time, I have been supporting Vice President Binay. Si Binay Kuig ang tulon niya ka senatorables miabot sa Toledo at tulo sa campaign rally sa independent candidate nga si Osmeña Kuig ang tibok niyang slate. Sa kilid ni Osmeña mao silang Binay og 3rd District Congresswoman Gwen Garcia. Gikalipay nila ang pagdugok sa mga tao sa Toledo Plaza kinsa pulos nagsulob og red t-shirt nga mao'y party color sa mayor. I have not endorsed anybody except Binay. I certainly am not going to have anything to do with the world, my mind is really blown. Ang panagbulag sa one karong Sabado gikatakdag mo abot sa Toledo City si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Giklaro ni Osmeña nga gihatagan niya og pabor si Duterte pagtugot kaniya nga makaduaw sa iyang buhatan, pag-organisa og rally og ang pag-set up og sound system. Congressista Gwen Garcia, pabiling mo suporta ni Vice President Jejomar Binay bisan sa pag-withdraw sa suporta sa iyang partido nga One Cebu. Kinigiaksyon na ni Jinky Rosit. Kagahapon posibleng nakita silang Vice President Jejomar Binay o Congressista Gwen Garcia kumandi ang mga sa One Cebu ang hindi ang pagbiyak nila sa United Nationalist Alliance sa Vice Presidente. Apan sa daw wa maapektuhi ang pagtagan nilang Binay o Garcia atul sa rally sa Toledo City. Naghangog pa ang duha. Di mailhan nga wa maapektuhi ang ilang paghigalaay. Subling kipaybaw ni Gwen at tubangan sa mga supporters nga di niinibiyaan si Binay sa iyang kandidatura. Giklaro sa kongresista nga ang desisyon niya pagpaliyo ni Binay, personal niya nga desisyon ug way labot ang One Cebu. For now, that was my decision as regards the breaking away of One Cebu from UNA because that was a party-to-party thing.
Hangtod karon wa bay klarong nasabutan ang One Cebu kung kinsa sa mga presidentiables ang ilang paluyuhan. Posibleng doon na sila'y piliyon, posibleng sab nga magpabiling free zone na lang sila. In so far as the timeline is concerned, I cannot answer that. I'm not in that position to say. There could be, but I think I'll leave that to Winston. Alam sa Sean Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gipahigayon kagabi ang proclamation rally sa Partido Una uban sa mga sakop sa Team Rama. Ang aksyon gisundan ni Jinky Rosit. Nahimong sadya ang ipahigayon ng proclamation rally sa Team Rama sa Plaza Independencia kagabi. Matag kandidato nila adunay tagsatag sa kapresentasyon nga gipasundayag sud sa 5 minuto. Dunay misayaw. Dunay mikanta. Dunay nagda og pep squad. Dunasab nagdiskurso lang. Si una presidential candidate Jejomar Binay ug iyang vice president na si Gringo Honasan miapil sa kalingawan. Tungod ni ini, mihugup og libuan ka tawo ang ilang rally nga giisip ni Mayor Michael Rama nga usa na kakadaugan. Daog na kong numero lang. Daog na karong gabi una. Si Vice President Jejomar Binay nalipay sa turnout sa mga mitambong sa rally. Gigamit niya kining maong kahigayunan sa pag-auhag sa mga Sugbuanon sa pagbutar kaniya ug sa tibuok slate sa una. Ito ngayon, victory gathering na! Iba yung Team Rama, iba yung una. Hindi ito para kay Jojo Binay at yung Team Una. Hindi ito para kay Mike Rama. Ito ay para sa ating mga anak. Gitapos ang programa pasado alas 10 kagabi, pinaagi sa pag-isa sa ilang mga kamot. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kandidato pagkamayor sa Mandaue City, Lollipop Uwano Dizon, gipasakaan og sumbong at tubangan sa Visayas Ombudsman. Matud sa reklamo sa usa ka pundok, wala kunugi appeal sa statements of assets and liabilities ni Dizon ang pagkahalin sa iyang yuta niya atong tuig 2012. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Ni file og reklamo nga graph kaganihang buntag ang grupo sa Solidarity of Cebu Workers batok ni Mandaue City mayoralty candidate Lollipop Uwano Dizon sa Ombudsman Visayas. Matod sa reklamo, wa mabutang ni Dizon sa iyang SALN ang 20 million pesos nga halin sa iyang yuta sa barangay Subangdakon niya atong 2012. Ang mga complainant nga silang Lito Ferrater og Alan Biskira nagduda sa total net worth ni Dizon sa tuig 2012 og tuig 2013 nga dunaray difference nga dulan usa ka milyon ka pesos. Simple na reason of facts wa nimo nahimo. So unsa na lang ka kung mudaog ka? Ang reklamo giandam sa mga law student volunteers uban sa pagkonsulta sa mga abogado. Mga botante sa Dakbayan sa Mandaue ang duha ka mga complainant nga nagrepresentar sa Solidarity of Cebu Workers nga dunay usa ka libo nga mga membro sa Sugbo. Matod ni Ferrater, na di lang si Dizon ang ilang gipasakan og reklamo sa Ombudsman. Ang ilang pagpasaka og reklamo subay sa ilang advokasya sa kabaguan sa dagan sa gobyerno sa nasod. Gimakak nila nga dunay mga politiko nga nagpaluyo sa ilang grupo. Pero ang amo lang advokasya na mo kay dili man kini ang una. Pero ako gibay, wa jud mo gigamit sir. Wala, amo ani, amo ra ning pa. Matod ni Consul Lollipop Uwano Dizon, confident siya nga nadeklaran niya kung unsay ang i-declare sa iyang SALN. Matod sa Ombudsman, dawato nila ang bisan unsang reklamo batok sa mga government officials bisan gamiton kini sa pagpangdaot karong election season. Apan gipasalig sa Ombudsman nga di bias ang ilang himuon nga investigasyon o magbase lang sila sa reklamo o mga ebidensya. Kana amo mga case folders, wala na nakabutang liha kung unsay party affiliation sa respondent or sa complainant.
So what we do is we decide based on the evidence that is available on record. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kandidato pagkamayor sa Mandaue City Luigi Kisumbing gipasakaan o kaso atubangan sa Visayas Ombudsman. Taga Mandaue mireklamo nga si Kisumbing mipalit og mga multicab sa Norkis gamit ang iyang PDAF nga walay public bidding. Kinigaksyon na ni Christine Gallego. Gipasakaag reklamo sa graft and corruption si Congressman Gabriel Luis Luigi Kisumbing atubangan sa Visayas Ombudsman. Ang reklamo gipasaka ni Roberto Letaba nga taga Banilad, Mandaue City. Sumala sa iyang reklamo anomaloso ang paggamit ni Kisumbing sa iyang PDAF nga gipamalit og mga ambuvan sa probinsya kay gipalit kini gikan sa Norkis Motor Company nga gipanag-iya sa pamilya ni ini. Kining ebidensya yatong 2013 mo na nag-release siya almost more or less 5 million pagpamalit niya og ambubans. So mo na nga na-file na nambo karon kay tungod both na mo mahibaw ang taga Mandaue nga ang binuhatan ni Luigi dili siya maayo sa Mandaue. Matud ni Letaba, conflict of interest kini kay gigamit niya ang iyang pagka-congressman para sa ilang negosyo. Kita may katungdanan mataas citizen nga makaibaw sa mga kahiwian sa mga public officer. Ya ako kay being also a barrister okay ba ako mismo naghimo og kompleta ni gisubmit isip ebidensya ang COA audit report nga ang pagpamalit og 19 ka mga multicab ni adtong tuig 2011 o 2012 wala muagi og public bidding og didto kinigipalit sa Norkis nga gipanag-iya sa pamilya ni Kisumbing. Dugang pa niya, nidangop siya sa ombudsman isip usa ka concerned citizen, taxpayer o walay nagpalayo niya nga kaatbang ni Luigi sa posisyon o dili sab siya botante sa umaabot nga eleksyon. Kinalan iyan tubagon siya ng mga pasangil batok niya. Na dokumentary man eh. Doon ay mga document evidence gikan sa kining sa SEC, Securities Exchange Commission nga ang Norkis gyud mo'y nag-supply o dito sila palit. Pinagi siya PDAF ni Luigi Kisumbing. Si Kisumbing mo'y congressman sa 6th District sa Dakbayan o kandidato karon pagkamayor sa siyudad sa Mandaue. Alang sa Aksyon Bisaya, Christine Galiago, News 5. Mga kandidato, giawag sa sayong nga pagpahibalo sa mga tinugyanan sa city jail kung buot mga ampanya sulod sa bilangguan. Tumuo ang pagpangandam sa mga sakop sa BJMP sa safety sa mga kandidato. Kinigi-aksyon na ni Edwin Cañete. Warden sa City Jail miauhag sa mga kandidato sa pagpahibalo kanila usa ka semana sa dili pa mga kampanya sulod sa bilangguan. Gikinanglan sila mga mupahibalo alang sa pagpangandam sa security plan sa mga kampanya. Pagpangampanya nga dili ting bisita, it's either Monday, Wednesday and Friday. No, so tagaan nato sila chance kay para kahibaw sad ni one week before para makabuhat may operational plan sa security sa Mato de Jail Superintendent Johnson Calob, gikan sa 2,795 ka binilanggo, 70 lang ka mga lalaki ang kwalipikadong makabutar samtang 40 usab ang mga babay. Ang uban nga mga binilanggo dili makabutar gumikan kay wa marehistro o ang uban kumbiktado na sa ilang kaso. Katungod sa mga pinirison, no, labi na katong dili pa kumbiktado, nagyapon sila katungod sa pagbutar. Mao nga sa layo pang eleksyon, nagparehistro nami sa among mga inmates. Giklaro ni Calob nga dili sila mamahimong maka-endorse og mga kandidato nga butaran sa mga binilanggo. Bisan sila natanggong na sa bilangguan, aduna sila'y kagawasan sa pagpili sa ilang butaran. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5! Usa ka minor di edad na rescue sa mga pulis sulod sa usa ka drug den samtang laing unom ka mga tao ang nasikop. Ang ilang gipangita ang mga drug pusher na kasibat. Kinigi-aksyon na ni Christine Gallego. Nasikop sa kapulisan ang unom ka tao sa usa ka drug den sa Dulho Fatima. Nakuha sa kapulisan ang shabu nga gimadabana nga mukhang tirado og 140,000 pesos. Sila naabtan sa mga pulis dihang giserve ang duha ka search warrant batok sa usa ka Claire Palapar ug laing warrant batok ang Urjun Sermilon. Ang duha ka mga subject sa mga warrant nakaikyas. Ang mga nadakpan ng himakak nga nalambigit sila sa gidili nga drogas. Now it's their defense but definitely it's a known drug den. You can even ask kung taga saan yan sila and they have different addresses.
Ang mga nadakpan mao sila si Richard Quiseo Robilos, taga Barangay Tipolo, Mandawi City, Arnel Canino Arasa, taga Hakosalem Street, Barangay Camagayan, Cebu City, Odi Sanchez Nadunza, taga Barangay Tubod, Ninglanilia, Kim Alvin Llanos Cabuenas, taga Barangay Sawang, Calero, Jonas Barito Sermilon, taga Spolarium Street, Barangay Dulho, Fatima, ug ang ikaunom sa mga dinakpan, usa ka PWD nga ginganlag noknok, usa ka minor de edad dito sa pag-serve sa warrant, gi-rescue sa kapulisan. Ang minor de edad, gilang nga nagbantay sa mga video karera. Alang sa Aksyon Bisaya, Christine Galiago, News 5. Tungod sa pagkasikop sa mga dagkong drug personality sa Sugbo, mas midaghan karon ang namaligya og shabu. Kinigi aksyonan ni Marielle Taiko. Matod ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, mipuli sa pagpamaligya sa gidili nga drogas ang mga bata-bata sa mga nadakpan nga mga drug personalities. Ang ilang pagkompetensya mo'y gituuhan nga hinungdan sa mas mibarato nga presyo sa gidili nga droga. Kaniadto ang 5 grams sa shabu, mukantidat gikan sa 11,000 ngadto sa 12,000 pesos. Pagkakaron, mikabat na lang kini og 5,000 ngadto sa 7,000 pesos. Iklaro ni Lawas nga wala musaka ang supply sa drogas ug bugtong kompetisyon lang ang nakapabarato ni ini. So malagi na ilalagi gi pamab-an karon ang presyo. By sacrificing their margin of profit. Dili ni bot ipasabot nga nidaghan jud ang supply. Kay tungod sa kompetensya karon ikaw wala ka na maligya sa una pero karon kay pwede na ka mo baligya. Unsa ni mo pag-compete sa kuha? Maba ang akong presyo kumpara sa imo. Gikahadlukan ni Lawas nga mas mudaghan usab ang mga drug users nunot sa pagbarato sa shabu. Nangayo siya og suporta sa publiko nga matabangan sila sa ilang kampanya batok sa illegal nga droga. Not only providing us logistics, not only providing us with guidance, but they themselves would take part actively by going down to the streets, talking to their constituents also, talking to their group of influence, nga hunungon na ni nato or give us the information. Kay seemingly, maraba o dili pa 100% katong mga key players in anti-drug campaign are taking an active role. Alang sa Aksyon Bisaya, Mariel Taiko, News 5. Ugmo kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanus-a kapatid, kay di lang kutob sa balita, Aksyon!